Kabugyan mo naman. Ya. So, ito. Hi guys! Masang gabi itong taran. Mga anay karokuan guys. Kaya nangibag ko. Nangibag ko balot. Da. 16 days. 6 naman lagi. Ano mo rin adlaw? Ano rin sa yung din? O pinilog na malibo. Kaisman mo. Kalimot ko kalimot. Pagkis ako. Hama na nilo. Ha. Kani? Lapad. Lapad ay kani. Kani lapad lagi. Ano dyan? Nangibog ko balot. Maral sa pag balot. Ato pang nito pa ko sa alis ya. Daan ako nang ng balot. Nangibog ko. Paman eh. Paunat sa kusog. Long. Nakikita ko bakit. Ang gigukod ko. Good. Gupon daw siya bakit. Buto na may baka isang sabay. Ano naman ito bakot? Sukat, kung ay kutsara. Ano ini Ano kutsara? Ako na kutsara din ka. Si Zidane kasi di mo kaagbalot. Oh my gosh! Ay, na lang. Sabong lang. At ito tabi. Mga nawagbalot, na parang sa pag-cook. Ayun ka. Sini. Marami. Kaya natin ito kasi. Ada naman apila ng gahi lum. Kaya gabi baron. Ini ah. Nah. Gamay pag isang piso. Mukha pa nandusog isang sale. Nakawalong. Ano na? Ang galang suka kay gihang. Hangong. Wala, ini. Dagi mo. Bakit ka? Oh, nagabot. Kung kanino agos siya. Dili mo ka inan Francis. Ano maniag? Suka. Ring hanga. Ako yung Hangong. Ha? kaya asin. Huwag ka suka-suka rin? Ano? Ha? Kabugyan mo naman. Si Ate. Wow. Yeah. Tanan. Yeah. So, ito. Uy, sa kanino. Magkawin ka sa sisente? Iluhan na lagi. Ano yung sisente? Tuji. Ew. Ah, ako nabuo. Sisente ko. Ako nabuo ang sisente. Unawin naman natin yung mangit. 1, 2, 3, go. Bak. Ayaw ka nito. Mamaya. Ayaw ka na nito. Ano ko na dyan magkakakuan? Piso. Ako lang may tigkas Try piso. ko anong puti. Sa diig gahi. Masakit. Tuto na ko. Sabang mo ka.
Ito kaya daw mo kain. Dugay na ko ang saan-saan ko. Yan lang. Okay. Yung tingog. Umi. Asa na siya? Kaon pa ka? Asa siya? Asa ba? Kang lapag. Ano na? Nagahit eh. Ano? Anong mic? Karit eh. Ay, ano rito? Kasi nito. Nabaliwa. Nagahit eh. So, nagawin ko pag Di ba, bali? Sakto na nga. Kasi may sabaw. Ano silang papadin? Ako din. Uy, may sabaw. ito na siguro kaya mo siya. Natulog naman natutuin. Dulu. Kuya, Ah. Nahubog dito. tuloy. Tan-atanan ka. Medyo kong nagbalot, guys. So, ako na dito pa Miss Manila. Ilang mahurot na balot. Kargabi 5. Ay. Tapos alis siya, pero may balot dito. Ano adi ay, kulag sa unra. Dali na pag mahurot. Ito sa hera magbalik ya. Ano kiwa man dito. O, ba, negosyo ko kong balot. Luka ako na makahurot. Oo, ko. Kaya ako na mas gid kaon. Mapurot. So, ito mamangyag balot niya. Ikaw magkahit. Kapag na mo ulit. Eh, pa? Alin na. Ikaduha na na. Ang kakaon naman sa mga. Ikaw. Di sila mo kaupuan. Parang naay piso nga alam man, ha? Ito na lang kaon. Yan rin. Namaya. Ahak mo na ito. Umayo ko. Panguna ko kasi na mo kamat og tiil sa bunit. Aron na lawa. Ahak ko na ko alam. Aron mo gamit. Ano ito? Lamig ako. Ikaw nga pakalungo. Tura din kagabi na. Siya tagbasiya. Yes, mo. Oo, asuhan ko sa Kaya. Ngayon na magdagwat. Ako kasi to ha. Ay, Bulog ka lang. Mo ang angit ka ba? Para plus food. Yan. Pagda. Magalit kayo giusap na kako. Ano ba? Kaya bitong nagkaya sa balot, na namatay dan. Kay, paglamunin sa idamang natahon, din sangit na si Zangliog. Melong. Tagbasiya. Ay, slide ako ang kamot. Dua, kung kamot kami daw. Aray. Kanang yelo. O, ni apel na dua pa. Ay, yan. Kanang dilig gahi. Kanang dilig gahi. Nga ba nag-siksik ado? Kaya may number na na. Tukto ka. Eh. Ako ulit. Kung na ako na rin ka nung rewa na bagsidilig ka mo. Ay. Magpilip man og kaon.
Mangan siya, manong ka pa nagbiskwit. Malibig kay na gusto ko. Doon ka tagnawan niya kay. Ikaw na mo kasi lang. Na, ikaw ang ay ragpiso. Noy piso. Kasi, alam ni, luwi piso. Noy ang Kasi alam mo ha, tulog kita kamo kung gawal na ito kasi. ganahan ko sa asin. Siksiga po sa ay rakazo. Kaya mag-diet man na siya. Kay, ay isang lawas pa man. Coca-Cola body. Siksiga rakazo sa huwag swimsuit. Hawak mo lang sa size. Ako ay mga 50. Sa size siguro bitang hawak. Gawa na bitang Ako hawak. ay Dakag hips, dakag pag sampot. Dahil mas kwarto na nga. Anda, doga man sila mga tuho. Manong kab ba ni? ako ay makuwat man kung agad man ko balik ka daw. Alam ka na buo na sa hips. Ang sila tuho ha? Wala ka sa. Parang sabi ko kamanilig sa ta. Sabi ba? Hoy. Manilig sa ta, manilig. Pero mahilig sa ta. Ikaw. Linaw din. Kinatan din. Kailangan mo halong. Tulo. Gaho. Tulo pun. Ja. Agka jidin duha. Ayan. Kaya ra usara. Kay doga masih diri tambong. Ani. Ewan, kung nagpanganganog balot. Dari may nanganganog balot sa kwarto kay mga tawanan. Mga bataa. Panagari mo karas-karas. Dito sulag panagan. Walang dari sa kwarto nanganganog balot. Dari nago. Ang hidaan ano po na mo akong balot kay dari naman misal gani ha. Dahil nasa gahan na maghihipos ang ipunasan. Kami matuog. Kaya karang busog ka. Ano nang tidya na nga, boss Dick? Kagi mo? Katawa mo kagi mo. Kagi mo. Ito bang? Aura ni Jidin guys, oh. Last na magkita. Dali nito, di pa niingan eh. Nagpalabi man. Panungkab. Matinganas na rin iniguli na puhon. Kay ngayon tida na busok na. Sako kasi mga nakapinaglaag-laag. Nanza, sa tinura basta mo uli kay di man jud mo kaon daras bahay at was gawas. Sige mig laag kaon. Wanang nabusdik. Dali pangaan pod. Di pa ko makapagong kay grabe lamias mga sidan. Wanang busdik titan. Mga to guys kay mag-tiktok sa mga din karong magkailangan mahilis. Ang sarap may matog. Bye-bye! Bye-bye! See you in my next vlog! Bye-bye. Love you rin yung tanan!